na yung mga saway. Bukoy kayo ko. Isog ayo. Isog. Dapat ikaw mag-unak, ikaw may lalaki. Kaya ko ganyan natin yung lawas sa mana. Unanak, bakpwedeng ka. At ko kasi ito na yun. Dako yan mo gito sa glawas ay magana ka. Sigay mong mata. Anahan ba? Sigay mong mata. Gang! Yang! Wala ka ba? Naku ba isog? Oh, Oo nga. isog ba? Siga, mata. Ano yung mura matag kanggaruan na. Peace out ba? Peace out. Ikaw, Peace out. lalaki. Madlok gusto ko sa madlok. Madlok na sa'yo. Puni ka lang. Singan mo. Sige. Kala. Hep! Hep! Unsa? Sa di naman? Unsa ka diya? Buwa ka siguro niya eh. Lain kayo eh. Nga. Pag abot ako rito, nag-ana ko sa akong mata niya, mas dako pa yung mata sa ako, nag-ana pa sa ko. Papilidi? Ang isog ba? Pang isog, kanain ka mo ito. Saan din mo Sunod pagkay mo, ba? Daki yun. Kanaan ng kamutik to. Gang! Gang! Mas dako, mangguto sa glawas sa ako, ter. Iyan na kayo! Ana, Ano ini mundugan nga ni. Ana, yung mundugan. Ana, sulod na yun. Ang sa'yo mo! Ano? Bundak na yun! Kapag sa'yo mo, gaya. O ano ba? Ano? Magkana na ko dito. Oo, ana. Bundak yun! Bundak yun! Yes, ganit mong mata na yun. Sigay mong mata. Isog ito ko. Dako ang dugan. Bundakan na. Siga mata! Siga mata. Siga mata! Gigi. Na! Muna na! Sige! Adlok ito! Unsa man ka diya? Ganina na ka ba? Ganina na ka ba? Ganina na ba? Kabuaw na ka ba? Unsa man ka diya? Ano man ang sabi nga dako man ka diya? Unsa man ka diya? Ka ano sa kapatulo na ka? Sa tumaran ni mong tambal? Tumaran dito kayo kapatulo na ka. Pagkatabang pa sa imo, ako may matatabang sa imo karon. Ikaw mahawa di ka lambusan ta ka. Lambusan ta ka. Na. Ano sa ninong lagi? Niligid siya mo. Di siya madlok. Tungan nagkanana ko. Di siya madlok. Ngayon, bundak eh! Wala pa rin mundakan. Bukta kay kahapon ko ito sa lamia. Sa nagana ko. Diligyan po siya madlok. Sigay na rin mata. Ano na ko nung ako siyang ikurat-kurat. Natuko na noon. Isog, may butilya. Basin kulang pa ito yung outfit ba? Kulang mo tayo ang para may isog yun. Dali na butilya. Nya, kanida yun. Ato na ibutan sa dulo para isog na tanawin ba ko si Ramon. Ano? Oh! Ay, ya. Yan, nakukol. Isog mo nga ito, sir. eh. Ay, kuwan lagi! Dili lagi. Dapat ikaw may lalaki, ikaw may dapat mong isog. Ali di ang sa outfit. Mahadlok ya siya ka sa kuwan. Ano ka nito? Look lagi na, look lagi. Mura ka katip mo niyo ay! Ato siya budalan. Ay, takoy sa likod. Muna yung bakap na dahil. Imong lakaw yan ba? Anak, yapon. Siga mata. Siga mata yan. Bakla yan ba? Isog ba? Isog. Oh, anak, oh. Anak. Muna, dayon. Isog bugan. Oh, isog na kakatanaw. Isog na kakatanaw. Anak. Isog na kakatanaw. Mahadlok na ka siya sa ako, Aniter. Adlok na lagi. Na! Impante na! Sige. Tabab. Bay lang. Dapat isog ka na pagsulod. Di mo daan. Bunalan ako siguro. Hindi siya mukan. Bunalan ako butilya. Dali. Pag masakang ang butilya po! Bunalan din ako sa kahoy dayon. Kahoy dayon. Dapat isog po. Tara ko.
islap ni mo. Sa isla, wala pa ganyan sunod. Wala pa ganyan sunod ganing mga botilya diha. Sparkle pa ka diha. Unsa man kahoy? Unsa man kahoy? Unsa man yung nakahoy? Sa man igura ni wala sa ako? So ni nakahoy, so ni nakahoy kasi ikaw ulang busan na kahoy karon. Sa ni man? Maglungag bang ko ako man ang isugnod. Manglungag na ko. Ano yung sugnod? Mamayo ka kanunag ka. Si paglungan nito kay basi karon dito karon ikaw akong kilawon karon diha. Karon dito. Wala kalibangon diha, wala nagbuang niya. Sa to si Pina, ang si balik. Sa kay tuyo at tuyo na ka nito plano. Sa kay plano ito niya, nadalag kahoy, nadalag botilya. Si pang kahapak-hapak sa dingding. Giluan galing to. Nana po nagiluan to. Giluan galing to eh. Ano na? Nga, wala kya pa klaro eh. Isog ya kong resikordapya. Hapit pag idol ko maunay aning binuga, hapit ko niya kapusi aning binuga o. Ito mo rin mo. Isog kayo eh ah. Aha! Bantog di ay! Kay kamo din ang kauban ni Bulket. Kamo di gahilog gid saya kay gahinar to siya kaysa kanang gabalik-balik. Bantog di ay, bantog di ay. Bantog di ay, ha? Cut. Usa man jud? Usa ka tayo mo? Di man ko maklaro.